ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, may hapon mga igsunan. Yan sa itong programa Sangkas Katarungan, Mayo 5, 2019 mga kaigsunan. Nya karong hapon na doon na tayo palagsangkas Katarungan ani. O atong kauban dahil diri sa ato ang istasyon mga kaigsunan. Ani ang uban kanato ang Batanong Alagad atong kaabag Nicolay Lucinos, Chapter President sa Catholic Faith Defender. Ani usab nato ang nagpapili nga Vice Gobernador sa itong probinsya, Emmanuel June Cabigon sa Assembly of Piaba. Ani usab si Natividad Hulapong, usa ka Romano Katoliko, BE ug katekista mga kaigsunan. Ani usab uban kanato si Eliezer Juju Rolirata sa Iglesia ni Cristo. Nya karong hapon na day mga kaigsunan dunay palagsangka ron tali sa Romano Katoliko ug sa Assembly of Piaba. Apan sa dili pa sugdan nato sa pagampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O maluluyon nga Dios ug Ginoo namo, nagaampo kami kanimo nga tungod sa among manlalaban nga si Senyor San Miguel, nga tagaan mo kami sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas, ug unya bawion mo kami sa mga kasakitan, ug pasakon mo kami sa paghimaya sa langit. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, mga igsunan, karong Domingo ato gyud gipahigayon ning panagsangka tali sa kanini ang Assembly of Piaba mga igsunan, si Pastor Carleto Samuyag ug sa Romano Katoliko Silbert Veritas Dondoyano. Yang tema nila mga igsunan, pamatud-an ko nga ang ngalan sa Dios nga labang makagagahom yaba pwedeng hubaron sa lain-laing pinulungan sumala sa Biblia o referensya mo na iti marong hapunan magigsunan. Nya kanatong panagsangka atulaning kumahuman ni usa ka oras nya napay kahigayunan sa pagkomentaryo bakaning uban nga mga pastor nga naaron diri or ila bakhang mga sila pa mahitungod sa kanini ang tema raw sa nya may pagpaminaw diha sa atong higala amigo diha sa Bagting Dapitan, si Tatay Arsenio Dagwayan Senior nagpaminaw karon. Atong higala usab diha sa ulingan Rafael Moroscalio ug sa diha sa Pulangko si Agripino Pinot Alita ug si Lito Florida puday diha sa Putungan. May hapon ninyo daw yung may pagpaminaw. Okay mga igsunan, ang atuang rules diri sa atuang panagsangkas katarungan no, adunay 5 minutos ang pagpamahayag. Unya dunay 3 minutos pagpangutana. Ang mga pangutana sumala lamang sa tema ug sa gipamahayag, ug dili tubagon ang pangutana nga gawas sa tema ug sa gipahayag. Ang tubag sa pangutana dili molapas sa 40 segundos nya dili mo sapaw samtang nagsulti pa ang pikas nga magwawali. Unya ang moderator ako ang mubasa kung adunay basahon nga angay pamatudan. Nya mga kaigsunan, ang tahuron ug respetuan ang moderator, unya ang musupak sa balaod sa itaas isipon nga kanini ang pilde ug dili magbuot kung unsa ang itubag. Kini iya lang ribaton sa iyang barog. Okay, mag-isyon kung adunay mga objections matag panig kini pahumanon ug tagaan usab ang pikas panig sa pagpasabot kung angay o makatarunganon ba ang gihimong objection. Ya dayon ang moderator ang husga human ug mutimbang ang mutimbang ang pikas-pikas nga katarungan aron maunay sundon. Okay, magigsunan, ang atuwa dayang programa mo na giingon diha kitagaan jog higayunan ang tanan kaya aron ang pulong sa Dios ikapadayag ta. Ang gikinahanglan lamang mao nga atong kaandam pagpakigambit sa atong nasayran. Okay, kaigsunan, atong ihatag sa una niyang barog mga kaigsunan sa affirmative side. Silbert Veritas Dondoyano Yano Aktibo Mantigo, usa ka Romano Katoliko. Daghang salamat, mayong hapon sa tanan. Ang akong ipabarog nga tema mao ang nga ang ngalan sa Dios pwedeng hubaron sa lain-lain nga pinulungan. Sama sa pananggit sa ngalan sa Dios nga kanang mayong tag Dios sa Hebro Elohim, dayon pag adto sa Griego gihubad og Theos, dayon atong gi-in-English og God, then gibinisaya nato og Dios. Og sigurado ko nga pwede na kay ang atong mga Biblia ron ingon ana na ay in English, napunoy Hebro, napoy Griego, og nakasigurado gyud ko nga pwede. Og walay mabasa sa Biblia nga gadili nga hubaron ang ngalan sa Dios. Di ba? Then ikaduhang punto nga ang iglesia pod nga gitukod ni Kristo na ay authority na ay gahom sa pagdili og pagtugot. Mateo 18:18.
Gani si Kristo nag-ingon sa iyang iglesia diya sa Lucas 10:18, Lucas 10:18, Lucas 10:16 nga ang naminaw ninyo, iyang gibot pasabot ang iyang simbahan, iyang katawhan, ang naminaw ninyo sama ra nga naminaw nako. Bot pasabot ug unsay tingog sa iyang simbahan, ang kuno niya nga tingog puna. Kay kung dili ta maminaw sa iyang simbahan katubas ana, wala ta naminaw pud niya. Kay lagi si Pablo gaingon nga ang simbahan o iglesia giangkon man nga lawas na ni Kristo. So whatever itudlo officially sa iyang simbahan nga gitukod, sigurado ta nga tingog na ni Kristo, tingog na sa Dios. Kay giubanan sa masabot nato nga Espiritu Santo. Kay si Kristo iyamang gipangayo sa Amahan ng Espiritu Santo nga ipadala sa iyang iglesia unsa may but pasabot ana para nga dunay mugiya sa iyang simbahan. Nya nakasigurado manggod ta nga history will show us nga wa man laing simbahan nga nakita sa history sukad masugdi ni Kristo nga nagpalayon hangtod karon. No? Kanang mabasa nato sa Biblia nga iglesia nga gitukod ni Kristo o iglesia ni Kristo sa Lamsa version sa Buhat 20:28 sa iglesia ni Kristo, then wato ta sa King James version iglesia sa Dios. Di ba? Kana gani nga pagka-statement nga mahimong hubad-hubaron, no? Kay sa King James, iglesia sa Dios. Sa Lamsa, iglesia ni Kristo. Di ba? So, pwede ilain-lain gani. Basta kay usara ang ipasabot, no? Kay Dios man pud si Kristo. So, kana, unya, nakasiguro ta nga Katolik po na, tungod kay history will show us nga katong ikatulong obispo sa Antioch, nga si Ignatius of Antioch, ikatulong obispo, kaya ang unang obispo gud kung tanaw nato sa church history, unang obispo sa Antioch si Peter, katong wa pa siya moabot sa niadto sa Roma. Then nisunod niyang obispo sa Antioch si Iborios. Dayon mo na din to si Ignacio. Then kini si Ignacio gidakop ni kay martir man ni gidakop ni gidala ni sa Roma gikadinahan. Dayon si obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan, doon na siya sinulat nga naghisgot sa iglesyang gitukod ni Kristo. Niingon siya nga ang iglesia universal. Ang term gigamit niya Catholic, mo manggali nga siya mo'y napasanginlan anang pag-ingon nga ang unang nag-imbento anang terminong Katoliko si Ignacio. Pero speculation ra na sa gabasa sa iyang sinulat. Kay sa iyang pagsulat ana wa man siya moingon nga siya mo'y ga-imbento. Naagani speculation pod nga probably naanay naka-istorya ato. Posible gani apostol ra pod. Kay disipulo gud siya apostol nga si San Juan. Nga posible galing si Juan gasulti niya nga Catholic pero di lang mabasa sa Biblia kay dili man gud pud tanan nasulat sa Biblia. Di pasabot mo na ni Pablo sa ikaduhang Tesalonica 2:15. Ngan nga disipulo siya ni San Juan, si Ignacio. So meaning mas kasaligan siya kay siya may nasayod og giun sa pag-interpret ng mga nahisulat nila, no? So niingon siya nga Catholic ang iglesia. So di nako mo taas ana ako lang nang gi-appeal sa pagpabarog sa atong tema ron to prove nga ang authority naa sa Catholic Church. Kung mingon ng Catholic Church nga hubaron na to ng ngalan sa Dios, kung gikan sa Yaba ba or Yahweh, Yahweh na dayon kana pong God i-Grego na Theos o pwede na o walay pag hisgot sa Biblia nga dili na pwede. Kani naay lang example nga pwede hubaron ng ngalan, no? Pwede hubaron ng ngalan kanang si Simon Pedro. Di ba Simon siya gani giilisdan pag ito yung ngalan gyud. Giilisdan siya og sa Aramaico gitawag og Kepa. Cephas. Dayon atong gihubad og in English Peter. Dayon Pedro sa atong Binisaya. So kung dautan pa hubaron ang ngalan sa Dios, kato pa in that manner dautan po na hubaron ng ngalan nga Kepa sa Aramaico. Kanang Peter ay ato po nang unsa na isalindot. Di ba? Kay kung kining akong kaatbang ron kung moingon siya nga sayop hubaron ang ngalan sa Dios, di siya mosugot di siya mosugot anang Jesucristo for example o Yahweh nga nag-refer sa Amahan. Now dapat consistent siya nga iya pong supakan nga kanang Kepa paghingalan ni Pedro kay Aramaico man gyud gigamit ni Kristo nga pulong pagtawag niya ni Peter Kepa gani gihubad og Grego
Petros. Sa Sita Na? Segundos, Brad Gihubad Silver. og Petros. Pwede dahil kay gihubad mag Petros. Di ba? So sa dihang gihubad na nato ron og Yahweh ba kanang ngalan sa Dios o kanang God gali mismo hubaron na to gikan man gyud na sa Elohim nga nga Hebrew, Teo sa Grego, so pwede na. So pwede gyud na siya. Og wa gyud paghisgot sa Biblia nga daotan kon kini hubaron. Kana lang, daghang salamat og mayong hapon. Okay, pagkiksunan mo kato'y unang barog sa affirmative side, Silbert Britas Dunduyano, usa ka Romano Katoliko. Okay, magkiksunan itong tagaan og 3 minutos ang kaatbang sa pagpangutana. Ako pangutana, Brad, mabasa ba sa Biblia nga nagsulti ang makagagahom nga pwede mausab or hubaron niya ngalan? Wala ko maghisgot nga mabasa litra por litra kanang pulong pwede mausab. No, wala ko maghisgot ana mo nang sa lagda sa kanang ganing maayong discussion matag higala o sa ethics dili na dapat ipangutanan galiyon ta. Kay wala mo mag-ingon nga mabasa na. Kung magtuon gud tag Biblia, dunay kanang gitawag og implicit way of stating a teaching, no? Now, ang akong gigamit nga bersikulo nga pwedeng hubaron, example nga gipasabot nga pwedeng hubaron, kaya ang iglesia na ay gahom sa pagdili og pagtugot. Di ba? Bisan unsay inyong idili diresyuta idili na ko sa langit. Ang inyong itugot gahom na sa simbahan. Now, gatugot man siyang hubaron. Unya approve mo na sa langit. So masabot nga pwedeng hubaron. Ug wa gyud mabasa bisag masabot nga dili pwedeng hubaron. Gani ang atong mga Biblia nagtug-an nga gipang-translate mo na, no? Kay og dili pwede i-translate, di na lang ta mo gamit og binisaya nga Biblia. Di ba? Kay Hebrew ra gyud. Kana lang. Sa laktod nga pagkasulti, wa nyo kay mabasa nga nagsulti ang makagagawa, ang amahan mismo, siya ba Elohim nga dili pwede hubaron ang iyang ngalan. Daan Wa ako, man kay mabasa. nag-ingon ako nga dili litra por litra nga mabasa ng nasa atong gipirmahan ron nga mabasa ng pwede hubaron. Pero ang akong gipasabot nga pwede hubaron kay masabot nga pwede. Ang ebidensya kini nga atong mga Biblia ron nga gihubad gyud. Unya wala man po statement nga sayop na. Ang gaingon nga sayop na murag kamura man siguro. Di ba? So gipasabot nga pwedeng hubaron. Kaya nga atong mga Biblia ron gipanghubad man gyud na. Di ba? Bisag ikaw gali na kay Biblia kining Biblia ang imong dala ron nakasiguro ko nga na ay mabasa diha nga hubad. Ikatulong pangutana. Sige. Kanang gigamit nimo nga sipas niya gihubad og Peter, ngalan ba na sa labong makagahom? Kaya ang atong tema, ang ngalan man sa labong makagahom nga pwede hubaron, dili man ngalan sa mga apostol. Okay, sa basa. ethics board sa mayong lagda sa kanang discussion, dili na unta dapat ang ipangutana. Kaya wa ko moingon nga kanang Peter ngalan nas makagagahom. Now, ang akong paggamit sa Peter, gigamit nako na as an example. Nga ang ngalan di ay sa usa ka persona pwedeng hubaron. Kay persona mas Pedro, persona man pud ang Dios. Di ba? So kung mahimo nga mahubad ang ngalan ni Pedro o Simon, gilisdan pa gani itong Kipa, then gihubad po og Peter, Petros sa Grego, pwede man. So kay pwede, so wag yung rason unta nga mo susupaka na. Gawas kung naay mabasa po sa Biblia nga, dili pwede hubaron ang ngalan sa Dios. O ganang ngalan po ni Peter, wala ra bagay mabasa na. Nga nag-ingog dili. Kana lang tubag. Okay, daghang salamat. Mao to ang mga pangutana magkaigsunan og naapoy tubag ang ato ang affirmative side. Okay, magkaigsunan kay naupos naman ang kagayunan sa pagpangutana sa kaniniyang kaatbang. Tagaan na usab nato siya ga una niyang barog sa negative side mga kaigsunan sa tema naturong hapuna. Pamatud-an ko nga ang ngalan sa Dios nga labang magagagahom, yaba pwedeng hubaron sa lain-laing pinulingan, sumalas Biblia o referensya. Magkaigsunan ang mamumulong sa Assembly of Yaba, Pastor Carlito Samuyag. Daghang salamat, Brad Tonit, Mr. Moderator. Ang akong kaatbang, wala siya makapabarog daan sa among tema nga pamatud-an niya nga ang ngalan niya ba Elohim o sa labong makagahong pwede hubaron. Wala man siya mabasa. Ang iyang gigamit mga igsoon nga mahubad si Pedro man, si Sipas. Niya Sipas di man na ngalan sa labong makagahom. Munya si Sipas pwede hubadong Pedro.
Dili man nalabang makagahom na si Pedro. Muna, wa yun siya makapabarog sa among tema, no? Daan? Mga igsoon, nganong dili pwede hubaron ang ngalan sa labong makagahom aniya ni ining bersikulo, no? Matod pa din sa akong basahon yun mismo igsoon. Sa Exodus 3 versikulo 15 mabasa ni igsoon, no? Exodus 3 versikulo 15 nag-ingon, og labot pa miingon ang Elohim kang Moises, mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Israel, si Yahweh ang Elohim ni Abraham, ang Elohim ni Jacob, ug ang Elohim ni Isaac, nagsugo kanako nga ni kanimo, kini ang akong ngalan sa walay katapusan, kini ang handumanan sa tanang kaliwatan. Igsoon, ang ngalan ni Yahweh Elohim walay katapusan, handumanan sa tanang kaliwatan. Mao ka na hinungdan igsoon, nga dili nimo pwede hubaron, dili nimo pwede usbon, inyo nimo Hesukristo. Tungod kay ang iyang ngalan walay katapusan, no? Ikaduhang bersikulo mabasa din akong basahon gyapon sa Isaias 63 atong mabasa igsoon. 63 bersikulo 12 nag-ingon, ani ang mabasa, nga naggauban sa iyang bukton nga mahimayaon sa kamot nga tuo ni Moises, kadtong paiway sa mga tubig sa ilang atubangan, aron sa paghimo alang sa iyang kaugalingon, usa ka ngalan nga walay katapusan. Sa 14, ingon sa kahayupan nga milugsong padulong sa walog, ang Espiritu ni Yahweh nagapaiway kanila sa ingon ni ana, ginamanduan mo ang imong katawhan aron sa paghimo sa imong kaugalingon, usa ka ngalan nga mahimayaon. Ang pangutana, giingon din usa man ka ngalan nga mahimayaon, unsa may ngalana, kay ngalan na may gisigutan, kay kini ngalan di man na proper name. Atong basahon sa 16, kay ikaw mao ang among amahan, bisan wala kami hiilhi ni Abraham, ug ang Israel wala umila kanimo, wala umila kanamo. Ikaw, o Yahweh, mao ang among amahan, among manunubos, ang imong ngalan gikan sa walay katapusan. Ang ngalan niya si Yahweh Elohim gikan man sa walay katapusan. Unya imong hubaron ngadto sa Hesukristo, imong hubaron nga Jesus Christ. Unya wala na pa mabasa sa Biblia nga ang ngalan ni Yahweh Elohim pwede nimo hubaron ng Jesus Christ. Kadakong kuan na igsoon, balitan igsoon, pasipala na sa ngalan sa mga gahom. Ana pa laing teksto igsoon. Gingon dire, no? Ang iyang ngalan balaan, whose name is holy. Isaiah 57 versikulo 15. Ang ngalan balaan, unya ngalan balaan usbon nimo, kadakong pasipala na igsoon, no? Matod pa dire, the name of Yahweh is a strong tower. Ang iyang ngalan strong tower igsoon. Unya usbon ni or hubaron nimo sa laing pinulungan, dili na pwede igsoon. Busa niining maong kahaponon, siguro sinyas naman ako tong moderator, dili na lang una ko kutob maayong hapon igsoon. Okay, may igsoon, mao gatoy unang barog sa negative side sa atong tema rong hapuna. Pamatud-an ko nga ang ngalan sa Dios nga labang magagagahom, Yahweh pwedeng hubaron sa lain-laing pinulungan sumala sa Biblia o referensya. Okay, mga igsunan, atong programa ay sangkas katarungan atong kagayunan ang nagkalalayang mga pastor o bagwawalis sa nagkalalayang siktag denominasyon sa pagpadayag sa ilang mga pagtulunan. Okay, mga igsunan, atong ihatag na usab ang kagayunan sa affirmative side sa pagpangutana. Okay, ang akong pangutana i-pattern ako sa imong style po sa pagpangutana, no? Sa dihang nagpabarug ko nga ang ngalan sa Dios pwedeng hubaron, pagpangutana nimo niingon ka nga asa mabasa
ang imong ipasabot litra por litra nga ang ngalan sa Dios pwedeng hubaron. Now, kana nga line of reasoning, line of argument, akong gawiyon. Now, kay nagpabarog man ka og negative side nga dili pwede hubaron ang ngalan sa Dios. Asa man pod mabasa sa Biblia nga ang ngalan sa Dios dili pwede hubaron? Sumala kibasa na akong teksto ang ngalan ni Yahweh Elohim Balaan. Balaan gani igsoon perfect na siya. Kung perfect usa ka estudyante, ma-perfect sa eskwelahan, di na pwede usbo na kay perfect naman. Naunya ang makagahong balaan man niya ngalan, kay balaan man di na pwede usbo kay balaan naman. Okay. Ang akong pangutana dili may tungod sa kung balaan ba yang ngalan, wa tay question na Oo. no? Kay balaan mo ng Dios. Ang pangutana kadtong imong gipabarog nga negative side nga dili pwede hubaron. Imo man kung gipangitaan og litra por litra nga asa mabasa nga pwedeng hubaron, pangitaan po kanako imong style sa pagpangutana. Natubag asa ang- isa, apo ko maman. Asa mabasa sa Biblia nga dili pwede hubaron ang ngalan sa Dios. Ikaduhang bersikulo, tubag yapon ako na matod pa din sa Exodo sa gibasa na nako kay masigwa kay ni makuan sa akong igsuon no. Oh, Exodus 3 bersikulo 15. Ani akong basahog utro no. Matod pa din sa 3:15. Matod pa din igsuon. Mag-ingon. Og labot pa miingon ang Elohim kang Moises, mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Israel. Siya ba ang Elohim sa inyong mga ginikanan, ang Elohim ni Abraham, ang Elohim ni Isaac, ug ang Elohim ni Jacob, nagsugo kanako nganhi kaninyo. Kini mao ang akong ngalan nga sa walay katapusan, kini mao ang handumanan sa tanan nga mga kaliwatan. Ngalan man nga may katapusan, o di mo pwede usbon o hubaron. Okay. Kay ngalan mga may katapusan. Oh. Okay, ang akong pangutana kadtong imong gipabarog nga negative nga ang ngalan sa Dios dili pwedeng hubaron. Karon, imong gikutlo ang Exodo 3:15. Asa man didto giingon nga ang ngalan sa Dios dili pwedeng hubaron? Di masabtan man kayo nit nato Okay. igsaon. Sumala sa unang teksto gibasa nako, balaan ang iyang ngalan. Balaan gani sumala sa giingon nako, ang estudyante ma-perfect sa eskwelahan, di na mausap kay perfect naman. Unya ang makagahom hingpit perfect. Ya, kuan pa jud anang balaan pa jud siya or kanang usay ngalan ng kana bitang talahuron pa jud. Ya talahuron imong usbon, imong hubaron, kadakong pasipala na. Okay, sa ako nang gingon, Katapos ang pangutana, Brad Silbert. kanang pulo nga dili pwede hubaron. Kay imo man kung gipangitaan gid litra por litra. Sa akong sabot, mo yun baka nga dili pod mabasa litra por litra nga dili pwede hubaron. Di klaro man Masabot kayo. lang. Kini teksto Masabot nako. sa imong pagsabot. Oh. Oh. Masabtan man kayo ni. Ah. Ang balaan gani, meaning balaan di na pwede usbo kay balaan huli ko na. Klaro kayo. So, Masabtan man yun na to na. dili mabasa litra por litra pero imong masabot. Wala Kana, masabot ha. masabot na to. Wala Oo. masabot na. Oh, sige. Kana lang, daghang salamat. Oh, kana. Naaramangan ini korban. Okay, mag-igsoon, mao kadtoy mga pangutana usab sa atuang affirmative side nya mga sa atong mga nagpaminaw karon padayon kamo nagpaminaw sa itong programa Sangkas Katarungan alauna hangtod alas 2:30 mga kaigsunan nya dili lang pud ang tanang adlaw nga duna say adunang tanang Domingo nga dunay kaning panagsangka so Domingo pamahayag na usab nya gitagaan gyud higayunan labi na kaning atong mga higala ron dire nya kanit yung nagpapili na tog bisi gobernador mga kaigsunan ha gyud uban nato si Brad Emmanuel John Kabigon mga kaigsunan ha ay kalimtin niyo sa karong umaabot nga eleksyon mga kaigsunan nya mo ni siya atong higala amigo nato ni. Okay, atong ihatag na usab sa ikaduhang barog mga kaigsunan sa affirmative side Silbert Biritas Dunduyano. Okay, salamat. Mga igsoon, atong nakita nga sa atong pagpabarog nga dili litra por litra ang atong style sa presentation kung dili sa gipasabot, iya ra pud ang giawat. No, iya ra pong giawat. Kay dili man pud mabasa litra por litra sa Biblia nga dili pwede hubaron ang ngalan sa Dios. Niingon siya nga masabot. Nga naman kay balaan man kuno ang ngalan sa Dios. Murag lig-on. Unya og lig-on o balaan giing sabto na day na nga dili pwede hubaron. Mo man na ang dakong issue diha. Ang kanang punto man gud nga dili pwede hubaron. Kay ako mo sugot man kog dili gid mabasa litra por litra. Basta siguradoon nga kanang masabot, tinuod yun nga masabot. Asa masabot sa Biblia nga dili pwede hubaron ang ngalan sa Dios.
No, kana mong point diha god. Gikan sa Book of Genesis taman sa Book of Revelation, wa ako'y nabasa ana. Mao nang mangutan ako. Ug dili man gani litra por litra, o sige dili litra por litra, bisag masabot lang. Asa masabot sa Biblia nga ang ngalan sa Dios dili pwede hubaron. Kana asa masabot kay di man ka litra por litra, masabot man ka. Nga kami pwedeng hubaron, masabot dili litra por litra, kay ang simbahan na ay authority sa pagdili og pagtugot. Mateo 18:18. O laing ebidensya pod nga kining ato mga Biblia ron, mga hubad naman ni pras aning binisaya o. Kini akong Biblia. Ang Dios diri tawgon na ditsok amahan. Oh, naapod noy hubad nga Yahweh. Pero kasagaran gani Yahweh igo na, Ginoo igo na. Oh, Lord. Oh, pwede man lagi. Kay kung dili po na, pwede di pang ilabay na lang natin itong mga Biblia. O atong panglaksiyo ning mga bersikulo diri nga gitranslate na ang ngalan sa Dios. Di ba? Ang importante manggudiha nga siya ang gipasabot. No? Kay sa logic good, kung dili mo sugot pwede hubaron ang ngalan sa Dios, istikto gyud sa termino, nganong nag-allow man siya lain-laing lingwahe? Di ba? Nganong nag-allow man siya Griego? Nga sa karaan Hebrew man to. O nganong namay Aramaiko, na Binisaya, na Minus, Chabacano, na Inilonggo. Kung dili pwede hubaron ang ngalan sa Dios, na pwede man nung na kung ang Dios nag-ingon jud nga dili pwede hubaron ninyo akong ngalan, pwede man na siya. Kay sa mo na instruction nga musupa ko ta. Nya gani kung magbasa tag Biblia, di ra man gyud personal gyud nga ang Dios may atong pangutan-on. Kay ang iya man galing iglesia, iya man ang tingog diri, tingog sa iglesia, tingog mo na niya. No? Kay moadto ka sa Mateo 18:17 hangtod 18, masabot man gani nga ang iglesia diha spokesman niya, final arbiter. Laliban ka kung di kuno ka maminaw sa iglesia, sa iglesia isipon kang sadaan. Sa ato pa kung moingon ng iglesia, hubaron nato ang ngalan sa Dios. Nya kung di ka motuo ana, igo ka anang Mateo 18:17 hangtod 18. Kay ang iglesia musugot maghubaron. Nya ano di man ta musugot, ato pa magsusupak ta sa authority sa iglesia, no? Sa unang Timoteo 3:15, ang iglesia kuno haligi og sukaran sa kamatuoran. Unya pag-ingon sa iglesia nga, pwede hubaron ang ngalan sa Dios. Kana lang Elohim sa Griego, Elohim sa Hebrew, Griego na tug Theos. Pag-abot sa in English God, pag-abot sa Binisaya Tagalog Dios. Kinsa may ni object ana. Kamo mo siguro ni object ana. Kung moingon mo, dili mo object ana brad, katurag yung yaba, kinahanglan yaba ra gyud, dili pwede hubarog Yahweh or isa pa na diha Ginoo or na munang mangita mig bersikulo pod. O kung referensya, unsa mga referensya? Ug naa man gali pwede referensya unya inyo pod. No, ato sa pong ito pong subayon pod og katuhuan mo pod, no? Ako mo tuo mag referensya basta katuhuan. Pero kung referensya pod nga dili angay tuhuan, panang nitog na referensya mo ingon nga walay Dios, di yun na angayan po tuhuan. Mabasa man gali sa Biblia, walay Dios. Pero inig ayuhon ni magbasa, ang buang dahil maingon nga walay Dios, no? So, ang point nato dire, no, nga Sa sito segundos, Brad Silbert. kami Katoliko, akusahan mi ba nga og wala gali mo ba sa litra por litra, sayop na. Ug mubalos pud mi asa mubasa nga kanang naang inyong giingon nga dili pwede hubaron, dili mo po gali mo kabasa, may mo masabot. Bisan pagaling masabot, dili man gyud po masabot sa Biblia nga dili pwede hubaron. Ang pangbasa lahi man balaan, ligon ang ngalan sa Dios ug unsa pa nang description sa ngalan sa Dios, pero wa gyud mabasa nga dili pwedeng hubaron. O bisag masabot na lang yun. Kay og dili pwedeng hubaron yun pagkadaghang Biblia ang angay sunugon pangilabay. Kay mga sayop man dayon ni. Hindi ba? Kining Lord God. Lord God. Kanang Yahshua Messiah ato nang gingog Jesus Christ. Tug unsa pay pag-translate na to ana, wa may nilibildi ana. Pero di man puta musupak kung kadtog yung original kay kana galing Yahshua. Kung kabantay mga tong The Passion of Christ, Katoliko may producer ana. Yahshua mangali gi-portray dito. Ang point lang diha, may Yahshua man o ininglisson man, binisayon, walay question. Kay ang Dios muuyo nato kung atong i-translate. Ang importante lang kinsay gipasabot. Kana lang, dengan salamat o maayong hapon.
Okay, mga igsunan, mao gatoy unang barog sa ikaduhang barog mga igsunan sa affirmative side. Silbert Veritas Duntuyano, usa ka Katoliko. Okay, mga igsunan, ihatag na usab nato ang kahigayunan sa kaatbang sa pagpangutana. Laing pangutana, Brad, Veritas, matud pa nimo pwede hubaron ang ngalan sa labong makagahom, no? Kung hubaron unsa may ngalan nga imong ihingalan kaniya. Okay, sa atong tema, wala mag-specify og unsang yung hubad. Ang kuan lang, ang point lang sa debate na to, ang proposition pwedeng hubaron. So, mayawi man or saan ba na paglitok na to, basta kay pwedeng hubaron. Oh, now, ang sa amo, usually ang Yahweh gyud. Gani ang uban namong dipensor, di manggali mo ingon kinahang Yahweh ra gyud. Kay ang uban gali na pong dipensor pod, granting Jehovah. Pwede po ng Jehovah. Okay. Pwede po ng Jehovah. Ang importante lang nga siya ang gipasabot. Okay, ang point dia nga pwede mang hubaron. Oh, kana, daghang salamat. Sa ato pa walay specific yun nga ngalan nga ihubad sa ngalan sa labong makagahom. Sa Pwedeng Jehovah, pwedeng Lord God, pwedeng Jesus Christ, kana pwede na. sa akong gipirmahan nga atong topic, wala man mag-specify. Wa man giingon dito nga ang Yaba hubaron lag Yahweh. Ang giingon na dito pwedeng hubaron sa lain-laing pinulungan. Mao biton ang tanan ko nimo. Oh, so muna nga pwede hubaron. Mora tay ako pungutana dayon kay ako na po dayon. Okay, mga igsunan, mao gatoy mga mayong pangutan no sa negative side, Brad Carlito Samuyag. Okay, mga igsunan, ato na pong tagaan og 5 minutos sa ikaduhang barog niya, mga igsunan, Pastor Carlito Samuyag. Mga igsoon, wala jud klaro di ay nga ngalan sa labong makagahom sa akong kaatbang, wala jud siya specific yun nga ngalan sa makagahom. Pwede hinganlan nimog Yahweh, pwedeng hinganlan nimog Lord God, unya pwede pong Jesus Christ. Igsoon, pwede ba na? Ang pangutana, pila man daing ngalan sa labang makagahom? Akong basahon. Basahon ako sa Zacarias 14:9. Siya ba maghari sa yuta ni atong adlaw, usa lang siya ba og usa ra iya ngalan? Nang sa iyang pagpasabot, pwede nga Lord God, Jesus, sa po nagkangalan. Igsoon, doon ako'y sample igsoon. Kung ikaw mo depositong kwartas bangko, unya pag deposito ni mo kwartas bangko, mayingon ang bankers ni mo. Siya, ubusaon sa ngalan ang ibutang na to sa passbook. Mayingon ba ka nga, abisaon sa ngalan na? Pwede ba na? Igsoon, dawaton ba na sa bangko? Dili na dawaton. Kinahanglan ibutang jud nimo dito ang ngalan nimo. Ug unsa ngalan dili kay mingog, bisag unsa ngalan. Busa ang akong kaatbang, klaro jud kaayo igsoon, wa jud siya makapabarog sa among tema nga mahubad ang ngalan. Kay daghan naman niya ngalan. Napay Lord, napay kuan, Ginoong Dios, napay Jehovah o kanang Jehovah, napay Yahweh. Dirita sa kuan. Dirita sa Lord or God. No? Atong basahon. Matod pa din sa teksto yapon ni Brada, dili ni kuagikan ni Biblia sa 1 Corinto 8:5. Nag-ingon, there are God's many and Lord's many. Who are you serving? Gingon dire, ang Dios, ang Ginoo daghan ug ang Dios daghan. Kinsa man diha ang imong kuan, imong simba balaan. No? Makalibog igsoon. Una kinahanglan igsoon magbasa gay tag Biblia ato yung kuan usay kanang tinuoray jud unod sa gibasa nato. Kining Biblia manggod nga gigamit nato karon sumala sa mga scholar na mo kay ebidensya dire daghan kaayong sayop ni labi na kining Biblia gigamit sa Katolik o sa Protestante matod pa sa kuan sa scholar adunay 50,000 kasayop ang Biblia nga gigamit sa Katoliko o Protestante. Mabasa na to naman ko'y ebidensya dyan na ako'y ebidensya gidala dire
Mo na nga mayon siya ang sunugon ni. Dapat lang unta anahin na sunugon kay di na mao, no? Gingon dire atong basahon. Matod pa dire. Gingon dire oh. Matod pa modern scholar say there are probably 50,000 errors. The young man was shocked. His faith in the Bible authority was shaken. How can the Bible be reliable? Di nakukakuha nga mo rito ka ni. Sa ato pa, ang Biblia dahil saon, nga gigamit sa Katoliko o Protestante, adunay 50,000 kasayop. Mao na ilang hubad igsoon sa ilang Biblia, dunay Lord, dunay God, dunay Jesus Christ, dunay Jehovah. Igsoon, ang Jehovah sumala sa akong ebidensya na agyapon dire, Jehovah invented by Peter Galatin 15:18. Di na angayan itawag sa ngalan sa manluluwas kay iimbento lang na ni Peter Galatin. Hasta ang God. Ang God giingon sa Biblia, atong basahon naman ko ihulaman ko andre sa Dos Hari. Mabasa man yun na to. Dili niya ako pagdaot ang relihiyon ha. Atong basahon igsoon. Matod pa sa Dos Hari. Kini Biblia man yun na ninyo. Kini akong basahon ni. Giingon dire si Hari Ahasias nahulog sa bintana sa lawak nga nahimutang sa atop sa iyang balay. Sa iyang pinuyanan dito sa Samaria og nagkasakit siya. Busa nagsugo siya mga tao sa pakisayod kang Baal Sibab ang Dios sa Ekron. Unya dunay putdot dire Baal Sibab nagkahulugang igsoon Baal Sibab kini nga lana sa Hebreo nagkahulugan o Ginoo sa mga langaw. Unya Ginoo sa mga langaw nagkahulugan po Ginoo og Dios ko. Busa ang Ginoo Dios dili na angay nimo isang pitsalabang magahom kay pasipala na kay Baal ko na. Mao na naka parat na to igsoon kinahanglan ug mayingon kag Ginoo gisampit nimo Baal di ay na siya igsoon yampuan nimo Ginoo Lord God Baal ang imong yampuan dili na ang makagahom. Sa Dos Hari 1:2 mabasa o tanaw bisag basa iuli na ko ni imong Biblia. Naana sa imong Biblia. Brad, sa sita siguro. Dili na lang ko to bayong hapon ato. Ato na lang ihatag ni kuan pod. Okay, magigsunan mo kadtoy ikaduhang barog magigsunan sa negative side. Brad Carlito sa Muyag sa Assembly of Yaba. Okay, atong tagaan ng katbang sa affirmative side sa kagiyonon sa pagpangutana. Okay, salamat kayo, Brad. Okay, naghisgot ka nga ang Biblia daghang sayop, no? Gani na referensya imong gikutlo. Mo yun po ko. Pero mangutan ako specific na unsang bersikulo sa Biblia nga parte diha nga kato mautoy sayop kay kung baga sa korte god kung mo-allege tag sayop na ato mang i-cross-examine, no? General man gutong giingon nimo nga daghang sayop. Ako mauyon mo po ko nga daghang yung sayop. Labi na sa typographical error kanang kay kung may tag literal translation. Na may mohubad og dynamic dayon paraphrasing. So og basihan sa paghubad literal so daghang kayong sayop kanang mga dynamic o mga paraphrasing translation, no? Pero kanang accepted man pod nga sa atong pagtuon pwede ang dynamic o kanang paraphrasing. Nakaron granting nga og moingon ka nga sayop. Asa mang bahina sa dihang gihubad ang ngalan sa Dios og Yahweh or Ginoong Dios ba or amahan lang asang bahina diha be nga giingog sayop na o kinsay giingon pod nga sayop ng ubara. So kay kung sa korte ta atong mga examine og tinuod ba yung sayop na now dili ko mo supak lang na mga sayop pero atong susihon og unsa namang sayop pa kay basig katong giingon nimong sayop pula giingon di sayop. Kanang hubad nga Ginoong Dios o kanang Yahweh ba or Lord amahan asa man mabasa nga sayop ng mga hubara. Nindot ya Asang bersikulo diha nga gisgutan na dayon giingon dito sayop na ay mog tuwa ni.
nindot iyang pangutana, akong tubagon dinhi sa Encyclopedia Britannica Volume 10. Nagsulti dire. Jehovah, erroneous pronunciation. Sa ato pa, ang Jehovah, pila ka teksto sa Biblia. Sumala sa scholar, mga 7,000 texts sa Biblia. Sa ato pa, erroneous ang Biblia, ang Jehovah erroneous man, klaro kayo daan ang Jehovah, sayop, daghan kayo sayop sa Biblia ninyo. Kana, sample na. Oo. Kisa may kasulti ana. Encyclopedia. Encyclopedia. Britannica Dayon, Volume 10. Nadre, Nao. kinsa may gikuhaan sa encyclopedia ana. Kinsa ilang source Na. ana. Kana, pasaylo ako, kaya di na, basta Oo. gibasa na ako din sa encyclopedia na. Oo. O kada, imong buwan Oo. nga, Importante maguna wala sa ko na. importante maguna sa cross Oo. examination. Mabasa, Kay- kay mabasa man dre sa encyclopedia, nga ang Jehovah erroneous pronunciation. O lagi, kana kung mubasa tag referensya, ato pong ikilatis gud kayo. Kay mahimo man kutloon sa encyclopedia, pero dili ito yung una-una. Una-una sa lain. Ngayon, iya pong gigamit. Ano ba? Oh, kay, ganit. Una-una ang tos tao po, magali po tos Biblia. Di ba? So, ato sang kilatison o kinsay ga-istoryana. Napa di ko andre niya, Yeah. atong basahon. Di andre, Jehovah, an erroneous pronunciation, the name of the God of Israel, gingon dre. Oh, kinsay ga-ingon ana. Kay sa Israel, Oh. wala man letter J. Kinsay ga-ingon ana o kadtong ga-ingon ana Ang katuhuan babod. Encyclopedia Britannica Volume 10. Kung nagsulti ni ini. Kinsay source ana. Encyclopedia lagi. Oo. Oh, Di na ko makuha kung kinsay nagsulatan ni basta naa mabasa sa encyclopedia. Ikaduhang ebidensya. Giingon sa usa ka scholar about Jesus. Pero ayaw biya kasakit brada. Mahitugon ng Jesus. Okay ra, okay ra. Ang Hesus Kristo giingon diri erroneous pronunciation ang Jesus Christ. Kinsay ga-ingon? Si Paul Dwell na iyang Paul Wells. sulat diri Okay. nara iyang ngalan Elder Paul Dwell. Nag-isulti siya diri Jesus Christ is an erroneous pronunciation. Okay. Dayon, ang pangutana o kanang istorya ng Paul Dwell, unsa may premise, unsa may batayan nga kinahanglang tuhuan? Tungod kay unsa ang may iyang Jesus- credential? O aniya, Ah. pasabton bisag wala ang credential niya kay iskalar man siya sa kuan Texas, taga Texas man eh. Pwede magay ni padala ni magsulat na may address ako. Pwede gani ni. Okay. Scholar ni. Ang next is Ang anong nakaingon siya erroneous. Ang katarungan niya because kuno ang Hebrew alphabet wala letter J. Ang Jesus Christ, Jesus na may letter J. okay. Oo. Nasabtan ako ang iyang sistema manggod sa pag-istorya mahitungon sa ngalan sa Dios. Oo. Nakasulti siya erroneous. Pero dili manggod kana nga exegesis mo atong kuan ang ato general man. General man. Oo. Okay. Mao na ang unang ganin natong reference is Bible. Reference na imong gibasa na okay ra mo gamit kag reference pero diskubyado man gud ko ana og angay ba putuho ana, no? Kay dili man gali na unanimous mga scholar magingon ana. Kay daghan man gali nahibaw anako pod nga pwede gyud mo baron sa rason nga ako nang gisgutan nimo nga sa Biblia walay pagbawal og translate. Dos og ang Dios moingon na gyud ibawal, di ba? Mao na nga Uso ang ni imong pangutana o kuan. mo nang pangutana. Kung saan man nimo pagpamatuod nga kadtong tawhanan nga imong gikutlo, angay ba gyud tuhuan? Naa ba gyud to gihisgutan sa Biblia diri nga kinahanglan tuhuan to siya? Wala bang kumingon nga tuhuan nimo pero na ebidensya jud to nako. Kay nagdebate tungod tadto ha. Okay. Gamit ako ebidensya kay na may mabasa nako. Unya, Ang ebidensya sumala mas mabasa sa mga referensya. unsaon pag-reconcile ana sa Mateo 18:18 sa dihang ang iglesia gitagaan og authority sa pagdili og pagtugot bisan unsay inyong idili sa yuta idili sa langit ug itugot. Unya kay ang iglesia gihubad man gyud na kay ang mga Biblia ron gali gidawat po sa ubang religion kining in English Bisaya o kining akong gikuano Ginoong Diyos man gyud po diri wala man giingon nga sayop kay og sayop pa di giundangan pa na pagbaligya og pagdistribute dili ta katurang referensyahan niya kay naa mo gud po koy gipanghawiran nimo sa na nimo pagtubag. Okay, Dr. Gag, higil sa pagtubag ang negative side. Brad, Maayong daghang salamat Mr. Moderator. Ang akong tubag sa iyang gisulti mabasa dinhi sa Jeremias 8 versikulo 8 nag-ingon. Unsaon ninyo pag-ingon
kamo mga manggialamon ug ang kasuguan ni Yaba anaa kanimo. Apan aniya karon ang bakakon nga dagang sa mga eskriba na nagbuhat og bakak. Kinsa may nagbuhat og bakak? Mga eskriba. Kinsa man yung mga eskriba? Mga magsusulat sa Biblia. Pero dili man gani unta ni maoy atong tema, dili unta nako ni ang itubagon, pero kay nangutana man ka gitubag nako ka. Oh, Giyon dinhi atong basahon, atong balikog basa. Matud padre. Unsaon ninyo pag-ingon kami mga manggialamon ug ang kasuguan ni Yaba ani kanamo? Apan ang aniya karon ang bakakon nga dagang nagabuhat og bakak mo na dagkang kaayong bakak. Okay, magigsunan ang kahigayonan sa pagpangutana naupos na. Nya atong tagaan na usab og kanini ang niabot naman ta sa punto magigsunan nga musamari na magigsunan nya sa ato ang naandan niya na sa kanini ang panagsangkas katarungan. Ang una gyud nga muhatag sa iyang samari mga kaigsunan or katapusang mga wali or pamulong mga kaigsunan mao gyud ang negative side. Okay, magigsunan atong ihatag na usab sa iyang samari mga kaigsunan sa 5 minutos mga kaigsunan, Pastor Carlito Samuyag. Daghang salamat, Brad Tonet. Ang kasulatan nag-ingon nga kamo nagasimba sa wala ninyo hiilhi, apan kami nagasimba sa among nailhan kay ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudyo. Igsoon, ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudyo, wala magagikan sa Griego, wala magagikan sa Roma. Busa dili ta angay mo dawat sa ngalan nga gikan sa Griego, di ta angay mo dawat sa ngalan sa Roma, kay wala magikan di ang kaluwasan dito. Kung atong tukyon kining Hesukristo gikan gayud sa original Isos Kristo sa Griego, nya giromanize nila og Isos Christos hangtod sa English Jesus Christ. Actually ang Jesus Christ wala gayud na magsugod sa Hebrehanon. Unya tungod kay ang kaluwasan gikan man sa mga Hudyo, matod pa diri sa buhat 4:12 nag-ingon wala na lain nga ngalan nga gikahatag sa silong sa langit ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Igsuon ang ngalan makaluwas. Busa di nato angay usbon or hubaron ngadto sa laing pinulungan tungod kay ang ngalan nga gikan sa Hebrehanon adon nagdala sa kaluwasan. Matod pa sa Restoration of Original Sacred Bible sa Mateo 1:21, siya pagatawgon og Yabasua kay siya magaluwas sa iyang katawhan. Kay ang kahulugan sa Yesua siya magaluwas. Unya hubad pagyud gani sa Greek emphatic diaglot, ang libro na og hulaman ni Mitchell wa niya ang niya giuli. No? Giingon dito ang Yabasua nagkahulugan og gahom og gamhanan aron sa pagluwas. Nakaroon og hiyanan nimo Hesukristo. Naabay gahom sa pagluwas diya? Wala. No? Katapusang teksto igsoon. Akong mabasahon din sa Lucas 24 versikulo 47 mabasa nato igsoon. No? 24:47. Akong basahon igsoon. Giingon din igsoon 47 nag-ingon. Layo mo na Og nga sa iya ngalan ang paghinulsol og ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Igsoon asa di magsugod ang kapasayloan sa sala og ang ngalan makaluwas katungalan nga magsugod sa Jerusalem. Nga karon og ingon nimo Hesus nga nagsugod sa Griego og nagsugod sa Roma. Unsaon pagkatuman aning bersikulo nga giingon dia iwali ang paghinulsol og kapasayloan sa sala pinaagi sa iyang ngalan ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Nan karon og Hesukristo imong iwali, Lord or God imong iwali, wala magsugod sa Jerusalem. Unsaon nimo pagkatuman nga maluwas ka? Ang imong giwalihan maluwas pod. Igsoon layo kay tinuod igsoon. No?
Busa ni ining kahaponon igsoon. Bisan pagani ang Katoliko, ilang simbahan igsoon. Tingala ko ani akong kaatbang, dili man siya mudawat iningalan nga iyaba kay hubaron man yung kuno niya. Matod pa sa dito sa kuan simbahan sa Katoliko. Nakita jud ang ilahang hulagway dito. Hulagway sa usa ka anghel uban sa ngalan sa Elohim nga nagkahulugan sa lubnganan ni Pope Clemente. Di 13 man no? Di 13? Kini? Di Pope di 13 sa Basilica sa San Pedro ang Vaticano. Giingon dire. Unya migamit magani sila tetragrammaton kining Yaba Elohim. Migamit magani sila ang pari dito kato si ang papa po si Pope di 13. Nya napa jud babasa dire oh. Mga simbahan ni nila gibutang. Nya tingala ko ining ahong kauban di naman mogamit aning tetragrammaton oh. Sa kapanahonang miagi ang ngalan sa Elohim sa pormang tetragrammaton gihimong bahin sa dayan-dayan sa daghang selebrasyong mga tinukod gayong sa simbahan kahitabo ni so simbahan sa basilikang sa Katolikong basilika sa San Sebastian. Yun dire, na ba yung dagang simbahan sa Katoliko naggamit aning tetragrammaton. Pero kini akong kaatbang dili man mo gamit. Samantala ang mga Katoliko, ang mga dagko sa Katoliko, migamit man ganing tetragrammaton. Mao na nga naami kauban diya sa Katoliko. Naami mga kauban sa Saksi Jehova, na po mi kauban diha. Kini akong kauban gusto ta daw makauban pumienta pero dili pa siya gusto. Igsoon dili na lang ko to maayong hapon natong tanan. Okay, mga kaigsunan, mao gato ang summary mga kaigsunan sa negative side sa timarong hapuna. Pamatud-an ko nga ang ngalan sa Dios nga labang magagagahom, yaba, pwedeng hubaron sa lain-laing pinulungan, sumalas Biblia og referensya. Mao gato iyang summary nga iyang gihatag rong hapuna mga kaigsunan. Okay, atong hatag na usab sa summary mga kaigsunan sa affirmative side. Silbert Veritas Nundoyano, Yano Aktibo Maantigo, usa ka Romano Katoliko. Sa daghang salamat, mayong pangatarungan or mayong kanabang panaghigala o mayong discussion, dapat dili nato i-misrepresent o butang-butangan ang atong kaatbang, di ba? Iya kong gipasangilan nga dili kuno ta modawat anang tetragrammaton. Dayon wala kuno ta modawat anang yaba. No, wa man ko mag-ingon ana. Okay. Salamat. Ang atong debatihan is pwedeng hubaron sa laing pinulungan. Wa kong mingon nga tungod kay pwedeng hubaron dili ko mosugot anang yaba. Mosugot man galing kog Jehova. Basta maura ang gipasabot. Kay ang akong baruganan kana bitaw ngalan nga Santiago. Wa to kas in English James man na. Tinapagihubad Jacobo. Oh, pwede man lagi. Pero maura na ang ipasabot. So yun na, bisag unsaon nimo naghubad, ay lang po nang kubaron nimo nga murag lain na po ngalan gyud pwetang ngalan nimo ngalan bas demonyo unsa diha no. Ayaw na pod. Pero gani kanang Hesus. Nagali mga buluyagong tao nga ngalan nila Hesus. Di ba? Pwede gani. Pwede gani pero murag lain pud ba nga kanang buluyagon nga magngalan kag Hesus dayon tao nimo lahi ng inana. So ang point lang diha nga dili sayop o dili sayop kung hubaron. Murag na pamatud-an ako kay wala man gyud nabasa litra por litra ang akong kaatbang o bisag masabot. O dili kay litra por litra lang ha, bisag masabot lang nga dili pwede hubaron ang ngalan sa Dios. So mao na nga hinaot nga dili unta ko i-misrepresent no ug si akong argumento kay wa gyud ko moingon nga dili ko modawat anang yaba. Ang akong giingon nga pwede hubaron sa laing pinulungan o laing termino. Yahweh ba, Ginoong Dios o bisan unsa bisag amahan na lang diretso. Oh. Gani ang ubang rason namo nganong ihubaron namo kay usahay god. Kusog ang tao ba magpasipala ba? Di magsigig ngalan-ngalan sa Dios. Unya magsigig buhat ug dili maayo.
Sumaypay hubaro na lang nato, parang di ra pud kayo grabe ba nga kapasipala gyud ng mga tao magbuhat og dautan sige og sangpit sa Dios. Di ba? Oh. So ang point lang diha nga dili dautan kung hubaron. Dayon gahisgot siya ganina og Jeremias, then nag-ingon og bakak. Now, ang gusto natong mahibaw-an dito, unsa man tong bakak ang gipasabot dito? O, wala niya na-miss na niya. Wa man giingon dito nga bakak ng hubaro ng ngalan sa Dios. Di ba? Oh. Then mayon siya nga gikan sa Jerusalem. Dili po na namo tema. Gikan ba sa Jerusalem o dili? Kaya nga mong tema, pwedeng hubaron ang ngalan sa Dios. Sa laing pinulungan. Oh. Then ang kisgot siya o buhat 4:12. Nga wa na laing ngalan nga maluwas tabot pasabot si Jesus Christ man di ba? Pero ang sa ila dito ra gyud ka sa Hebro. Oh, pero ang among tema God, pwede man ang hubaron ng ngalan. Di ba? Murag kining buhat 4:12, murag dili ni mo support sa iyang negative side. Kaya ang buhat 4:12 gahisgot ra man nga sa ngalan ra gyud sa Ginoo o ni Kristo or Yahshua ba? O, maluwas. Pero wala gingon nga dili hubaron. Di ba? So, pakyas gihapon ang paggamit sa buhat 4:12. Kaya wa gyud mag-ingon ang buhat 4:12 bisag masabot na lang nga dili pwede hubaron ang ngalan. Nga gani akong mga example, pwede man. Kay pa ngalan ni Pedro, gi Petro sa Grego, dayon gi Peter sa English, gi Pedro sa Binisaya. Wa man lagi ni supak ana. Pero pag ngalan sa Dios supak na. Mayon ta pod og nag-ingon gyud ang Dios sa Biblia nga ayaw ninyo hubaran na akong ngalan ha. Ayaw ninyo in English ha. Hebrew ra gyud. Wala man pod. Dapat nga ang mga apostoles nagsulat Grego. O dili lunlon ramay ko unsa diha. Dapat nga nagtugot siya nga hubaron sa Latin. O so pwede Latinon gani pod. So murag napakyas ang akong katbang sa pag negative side. Kay both litra por litra og masabot, wa man gyud. Wa man gyud sa Biblia nga nag-ingon nga dili pwede hubaron. Ang mga bersikulo nga iyang gigamit nagisgot man to sa ubang butang sa atong pagtuo. Pero nung ka nga nag-ingon nga dili pwede hubaron ang ngalan sa Dios. Jesus Christ pagkadaghang akong Biblia tanan puros jud Jesus Christ. Wa manggali ko ihubad sa Biblia nga yaba. Di ba? Pero di ko musupak anang yaba. Kaysa ako laging stand pwede hubaron. May hihuba, may yaba, may yawe. Pwede na. Basta kay kana bitong Jacobo, James, Santiago, pwede man. Kay kung dili po pwede hubaron ang ngalan sa Dios, dili po daw pwede hubaron ang mga ngalan sa tao. Gawas og naay apidabit nga muingong ka ba nga ayaw ninyo hubaran niya akong ngalan. O ang Dios moingon magpahimong apidabit ba dahil papirmahan niya sa korte nga di ko musugot kanang Yahshua hubarog Jesus Christ. Kana siguro. Pero wala man. Gani gahatag man siya authority sa iyang simbahan. Ang inyong idili dirisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot pastilan. Pakyas akong katbang. Kaya iyang gisupak na nga bahin sa Biblia nga ang simbahan gitagaag authority sa pagdili og pagtugot. Final arbiter pa murag Supreme Court. Kaya kung dili kuno ka maminaw siyang iglesia, isipon mang sad-an o kubadors buwis. Ya, kana ra bang kubadors buwis mo na simbolos mga magkasala sa una? Ikatong ilang tax collector sa una ko mga limbungan ba ambot karon, di ba? So ora gyapon ingon. So mao na nga mutuo ta sa iglesia. Iglesia Katolika gyud akong specific kay Iglesia Katolika ra man gyud may nasumpay sa mga apostoles kay aning mga religion ron mo claim sila kay nagtudo lagi Biblia pero dili sila makonect sa mga apostoles kay INC 1914. Ambot kanang inyo kanang sana gasugod o kay kukibalo. Kanang Mormons 1830 ba to? Kanang Adventist 1683 o 1863. Nya mo claim kay gamit-gamit lagi Biblia. Pero dili ka trace nga nagsugod yun na panahon sa mga apostoles. Nya ingon ra ba si Juan sa 1 Juan 2:18-19 ang mubiya aning punduka. Tawgog Antikristo. Daon sa manang pundukang gipasabot niya, naa naman sa unang siglo. Unya, lig-on na ba kay Lucas 1:33 magpadayon. Dili mabuntog. Daon sa manang pundukang nga nagpadayon hangtod karon. Katoliko, pagkaklaro kaya na, Katoliko na, mo manggaling sa New Book of Knowledge o sa Grolier, puros gyud pasanginlan si Kristo may founder sa Iglesia Katolika.
Nya, moingon na po, asa mabasa nga katolika ng iglesia ang gitukod ni Kristo, litra por litra na po. Na, og dili lagi litra por litra, bisag sa korte, pwede implicit. Hindi pasabot. Kung sa may pasabot anang katolika, universal. For all nations. Gilitok ba na ni Kristo nga ang iyang balay tawgon og for all nations? Gilitok. Asa mabasa? Marcos 11:17, di ba nasuwat man na nga akong balay pagatawgon kanig balay sa pagampo o alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran kung ato nang atong imubo nga pulong, universal o Catholic. Nga ang unang ni gamit ana sumala sa history, mapasanginlan ra bang unang nigawi anang terminong Catholic? Obispo Ignacio. Saint Ignatius of Antioch, ikatulong obispo pa gyud sa Antioch. Tita mo tuwa na nga tinunaan man nag apostol asa inyong tuhan kato si Ellen White, kato si Felix Manalo nga katong Mormons kisa pa ng inyong mga leader diha si Kibuloy kana mo'y atong tuhuan nga wa manggali na ka dungog kakita bisan sa hagawhaw na lang istingog sa mga apostolis. Unya dili mo motuo ni Obispo Ignacio nga disipulo gyud na siya ni San Juan. Tanawan ninyo sa church history bisan mag-research mo sa Wikipedia. Contemporary na sa mga obispo katoliko na ba na puros. Oh, si Katop lain pa kato si Polycarp, obispong katoliko gihapon to. Disipulo gihapon to ni San Juan. Laing martir pod gihapon to. Panawa na ilang mga sinulat. Di ba katoliko kay sa nga tanan? So kay katoliko man da itong gitukod ni Kristo nga iglesia, historically, so siya mo'y makaangkon anang Mateo 18:18 nga ang inyong idili diri siyuta idili sa langit. Ang inyong itugot. Hubaron man dahil sa iglesia ang ngalan. Itugot man dahil sa langit. So kinsay wala mo tugot ang akong kaatbang. Daghang salamat ug mayong hapon sa tanan. Okay, daghang salamat mga igsunan. Mao kato si Brada Silbert Berritas Dundoyano, Yano Aktibo Mantigo usa ka Romano Katoliko. Yang atong panagsangkas katarungan nung hapon mga igsunan, kamo na limot timbang kung kinsa